murang mga susu. Okay ra mo diha. Diri daw ko sa luyo ibutang. Kay wala na area. Dadi ko mukabit ko guys. Okay, ay diri ko. Tora sila guys. Basta aligriha, panin ako maka. Di ako kaupan basta bibuha, di naman yung may maigo niya. Di ko mo sakay, mabiyaan man ko. Makabit na lang yung guys. Hinahinay na biya yung taog dagan. Ay, ginoo, katawanan. Gunit yun, brother, kay na. Basta bibuha ni kalakihawan. Okay. Going to pista na naman. Mga tumi na cha-cha. Dahil mga sidecar. Di nakalusot guys. Kay kabatuan. Ay, dala. Cha, in town cha. Nanami cha. Ready to go. Kay, apa si Kay? Pasakya. Pasakya dito ka. Pasakay na. Layo-layo pa man to ilahang cha-cha. Anak ba? Kita bitaw no. Asa ko na Marcelina. Inoon kaning bata kaanad dan ni hike. Hindi na gyud ni ingog naay nabiyaan ang uban gali to apa didto. Naulahi. Pagkainit guys, grabing inita gyud. Tuwa na sila, layo na kayo. Among bata nangihi pa. Pangutanon, murag silingan ni cha-cha. Ren, asay ba lang cha-cha Ren? Anak na lang? Pistol man ang tudloa. Oy, asay lang cha-cha ba Ren? Ana lagi. O pag abot ni mo diali ko kagamay. Aw. Muagi ba may ilang gaga? Matay grabe no, wa di kakatultol no. Di, nalimot ko kay katong nang hatag mig ayuda didto mi nang lusot. Ha? Daghan biya kayo mi Ren, nagasto mo Ren. Nalagi. Kuan wa pa maluto. Ila maning gaga nga banay. Si Rene. Murag abot na gyud sila guys. Murag ni abot ra gyud sila. Ang problema ani katuna ulahi. Katuod to sila eh. Hi cha! Happy Fiesta! Naabot ra gyud mi guys. Naabot ra gyud mi. Og ang uban na biyaan. Lagi mo ginhawa sa mi diri kay medyo kuan pa didto. Ulat-ulato na mo. Uy, ang mga bata na dire. Hala, mga bata kasay na dire. Nagpa-kwarto na. Ala, diin sila ni Agi. Oh. Oy. Okay. Teacher is in the house. Ice cream mo. Ice cream wali ikan pa kayo. Katubang. Murag team habab. Kuan jud ron way absent. Kisa may absent sa team karon. Ha? Kinsay Lami kay mong kaon guys. Oh, kami na lang din sa lamisa. Ay cha, thank you sa paniod to. Bye. Peaceful ka.
Oh, maulang gyapong naong ni sa asa yo, dara oh. Hi, Jel. Welcome ka. Uba, tos gawas. Mga asay nga bata, dera. Treng. Paborito kay Talia ning kuan oy, umba nga tambok. Ngaon. Uy. Di mahuman lagkaon ni ani. Imabha busog natin tiana na ang tanan na buros ng uban. Ay, wa na nakatagay na si aham. Tara. Grabe. Nakalibot ng beer. Agay kalami. Alami. Busog na. Padaplin lang sa ang mga busog. Ang mga busog, padaplin. Padaplin ang mga busog. Grabe. Tara sila oh. Karantim. Lami ron kay Landon. Day, Marcelina. Tubsa sa gyud ang ako aday. Kay di why pasay. Agamay kayo na. Birthday niyo Wylen. Happy Fiesta. Yarok. Okay. Okay. Igo ra gyud ni makalibot. Ala mo drive na ay. Walay sabay, walay palibaray. Oh. Napatay na gyud na. Di na ay kay kusog. Ay! Maglinog. Dai pa mo, siglinog, kabag balay, way linog-linog. Ingon na pinilin ba nga ang 20 mil si drive. Basig makasulay ko. Nagog siya stop sa 20 mil, yay burnal. Didto minamista o didto. Ilang nay nang aiding. Way siya. Uy, sagi kag salad, wala lagi kag salad. Kunin na tong lirong ra oh. Igo ko mabot si Chacha. Ay, padot. Ganang gituga man na. Sila sa lipay-lipay si Buday sa Sapa nya ako sa anak-anak. Ikaw sa lap-lap-lap. O paninang hubog ha? Kamao po do. Giyon sa paghilam ang Santos nga upaw ba? Dili ang sa paghilam. Bagay, sanina si Angel na. Lipay-lipay. Basaha karong. Sige. Ako, ana-ana, ikaw lap-lap-lap. Naada na ba? Ay, ka nang. Bi, Ano na ana-ana dia? Way ana-ana. Wala lagi ana. Diyan na ko sa way ana-ana oy. Diyan lang ko sa way ana-ana. Imi na imi. Sige. Basta ako na yun. Wow, ikaw sa. Ya. Kana yung pasuot ba, urag paggabi man kanang silver kay kanon ba? Kita gaya na ka. Ale, cha, kita gaya na po Manjilit. Cha. Sano? Sano? Siya tigdawat anang mga flight tanan dia. Siya nung kay di man na init riya ano. Ano mo sa kisa man nag-hiring Mga flight ba? siya. Siya po yung mingon nga. Okay na siya. Ay naka. Naada sa ilang cha-cha ang beer gipang. Sano na siya? Lang Angel ba? Yate, nilong na pa imnon. Anong yawa? Mana na ito nagkaspas? Di ba? Saan katubas lang gibahin ba? Naada lang il-il. Ha. Ano nga? Tuwa, nakapit ito, nakakaw.
Si kuha naman ako nakitaan. Good, si. Will mo lakaw na. Si tagay. Or mo uli. Wag ko kabantay nila. Wag ko kuan. Panawag. Treng! Manguli na sila. Igalo lang. Ay na po sayaw, Treng. Kay mo sugok na tasa. Suga na po pasoy. Ano si G? Unsa? Biyaan na ka, kay ikaw may hinay lakaw. Mahuli natin mahab-hab, guys. Busog na. Luya na kayong nakwan. Kani muli na ni sila. Hike gitaron, gawa na sidecar. O, layo naman tag dito ta. Me, diri ko na singgit-singgit, me. Karon madunggan ninyo na, tubagon ko atong kurukukok. Na. Ubog na ni. Ako naman hinuoy kali, oy. Oy, finish cha-cha, lamig kayong humba. No. Ang sabir na mong kauban. Oh, layo kay migi pamistahan, no? Hala. Sige, may katawag yun. Huwag violin, guys. Sige, katawa. Saw! Ang baka, Kapan kasing mama! Saw! Saw! kung nga kayo, ang tiyaning busog kayo. Utang ha! Kaluya. Yup! Dali bayang! Uli na sila, uli. Naihubog na, nahubog. Duhara kay tulo ka beer inyong ginom? Saw! Balay! Antisyo, antisyo. Antisyo. Wapay nakalibang. Wapay nakalibang, dara, waiting ng hubog. Bye guys. Bye. Bye. Layo kayo, purok 5 mo ang gipamistahan. Dan cha-cha. Charlene Gordobi, thank you kay sa paniud to cha. Palit unta kuging ani guys. Kani masakyanan nya di mi maigo man. So di na lang, cancel na lang tong order. Palit unta ko adto color pink. Wang mo tuo siya nimo wang no. Talagsaon na ba kani si vlogger mo damdam og maayo. Ang mga asay naghuot sa sidecar! Uy, no ko! Naghamay, nakasakay ra gid ito mga team asay guys. Birting mo uta. Agoy! Mga! Agoy! Si vlogger, mabiyaan eh! Uy! Sa kundihan! Tuwa niya ang mga bata. Mata ka single! Okay? Ay, no! Asay, pirting ko uta. Grabe! Uy! Kahuot intawan mo mga susu. Okay ra mo diha. Diri daw ko sa luyo ibutang. Kaya wala na area. Dadi ko. Okay, ay, diri ko.
Ay, Ginoo ko. Katawanan. Gunit yun, vlogger. Kay na. Basta bibuha ni kalaki. Hawan. Bibo na lang. Salamat kayo. Naihihi ko kinakapasan kayo. Ay, tagawa ako po nga ba? Piniritin na. Uy, lami kayo sa luyo. Oo. Ay, ginoo ko. Buang. Kinakog kailit. Thank you. Thank you lang si Chipre.